nga higala. Ang tinuod nga higala, unungan ka hangtod sa hangtod. Kung naamo sa dagat, kuyugan ka, muhunas man umutaog. Kung bukid man ang latason, mapatag man umabungtod. Ang tinuod nga barkada, kanimo andam manalipod. Sa mga adlaw sa kalipay, kauban nimo ang barkada. Sa mga adlaw nga laag-laag, ubanan kanila. Sa mga oras sa tagay-tagay, gastuan nimo sila. Karon nga naa kay problema, asa na sila? Karong anaa ka sa kalisod, way isang nga nipakita. Ang ilahang presensya ug tabang, kinahanglan mo unta. Apan karon sila kanimo wa maluoy. Dili sila ang barkada nga imong gipangandoy. Sa panahon karon, lisod piliun ang barkada. Kay naay mga tao nga traidoron lang ka. Maayo lang sa atubang nga imong kaistorya. Apan pagtalikod nimo, ikaw na ang gitira. Ang tinuod nga higala, ulahin na nimong mabalaan. Kanaganing sa panahon galisod ka, ug andam siyang mutabang. Ug kanapod ganing mailhan kaniya, nga naa di ay kay problema. Mailhan niya imong ngisi, bisag wa ka mo istorya. Ug diha lang kutob ang atong tula or balak mga ka-idol. Daghang kay salamat sa pag-share sa atong mga video. God bless ka natong tanan. This is Charcelyn. Daghang salamat. Bye-bye.